sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Borge. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paglihok sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, All My Life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga boards. Kinsa tong nanawag ni mo, Borge? Wala lagi ko makaila. Nasaag na to eh. Mulimod pagit ko eh. Angko na lang lagi nga imo to bagong uyab. Nung samtaong Ashley eh. Imo ko pa ang kunon sa sanga. Wala ko mabuhat. Kinsa lagi to? Tukan na lang padili ta magubot. Oh, sige na. Mutukan ako. Ako tong classmate. Classmate? O imong bagong uyab? Classmate lagi. Nangumusta ra to na ako. Bantay bitaw ka nako ha. May bawaan kay nako nga naa kay bagong uyab. Buwagan ta gyud ka, Borge. Ashley. Usa? Naglalis na sa mo ni Ashley? Oo bay. O saan na sa hinungdan? Gamay kay. Akong classmate, nanawag na ko. Nya, yamang yung gipaangpon ako nga. Ako ko nung uyab. Uy, marigid dangat. Grabe sa nagkasilusa ng uyab ni mo eh. Mao lagi. Pastilan. Lusa kay bay, wala ko makasabutan na niya. Mao yun. Bye, guys! Isang to ni Agi bay. Si Samantha to eh. Itaas, beda yung liog niyang kakitag chicks. Oo, saman, bagura to din eh. Huh? Tugay naman to ni trabaho din eh. Karoon lang ka nakakita niya kay gikan mo gusto siya sa line department. Kuha lagi to bay. Naubyan ni mo. Masok ko na ni mo si Ashley kay hingibog kay ka. Bisag may uyab na ka, mulingi ka po kaslain. Saan bay? Di man ko magkatog. Magsige magsamok si Samantha sa kumuna-una. Niya na paingon si Samantha sa akong limutangan. Hi Samantha. Kaila ba ta? Ako dahil si Borge. Wa ko mga tanas imong pangan. Ay, iyay. Kamaldita na. Way nahimo do. Maari ka na bay. Wa ka pansin na. Maldita mo na eh. Nya sa may nauna ni mo. Di ko mo nang bay. Hantod nga magkasuod mi ni Samantha. Bangi lang ko, baby. Sabi ako katabang ni mo. Bangi ko nga makakuha kong number niya. Pila may bayad. Sus, haba, ay, bayad. Marami na kag di amigo. Sige na ba? Bangi ko nga makakuha kong number ni Samantha. Kay gusto kong magkasuon mi. Kundi palang ka na akong amigo ay. Di yung tabang ni mo. Sige. Pangita kong pagi nga makakuha kong number ni Samantha. Ha? Wag yun mo reply si Samantha ni mo? Wagin ba eh. Daghan na kay text niya pero wagin mo reply. Wala nagitay mahimo nga na ba eh. Ay na pangandoy nga makasuon ni Samantha Borges eh. Ay, salamat kay happy na gid ko mo out. Mayang tag makita ron ako sa Samantha. Kaya ako siyang kuyugan ni pauli niya. Si Mama ming nanawag. Hello, Ma! Borge,
Pauli dayon diri sa ato. Kay nasunog ka nga atong bahay. Unsa? Manilang gani kay daghang gabog mitabang na mo. Bisig nasunugan mi. Nakabarog ra gyapon ta mi. Ay. Ah, isa man ni text na ko. Si Samantha. Ah, kumusta, Borge? Wala. Wala. Kanindot sa kong gibati. Ay nga, nitiig si Samantha na ko. Abi ni mo, Sam. Di pa kay ko nga, imo kong gitagad. Pasensya na ka, Borge, ha? Nga, suplada ako uga. Dili ko manikad nimo. Naibong bitaw ko kung anong suplada kay ka. Dili ako gusog samok. Ah, ha? So, amok, kung sa'y buot na mo ibasabot. Sa tinuod lang, nakailaman ko nimo. Ug nakaila sa pasya mong uyab si Ashley. Kung sa? Maong naglikay lang ko nimo kay nahibaw magud ko nga sa losa kayo mong uyab. Pero maulagi, nakatax ko nimo kay unsaon nasunugan man mo. Bitaw. Pero, ambot ba? Mura man hinungkog nagpasalamat nga nasunugan mi. Ha? Ano man? Kay inanagad naman ka na ko. Uy, klaro ni mo eh. Nahadlok ba ako ni nga itong gibuhat, Borge, ay? Kung sa may mong ikadlukan. Kanikod nga, nagdungan tagpangaon. Nahadlok ko basing may bawaan ni Ashley. Tss, sa may mong kadlukan. Uy nga, wa mo tagibuhat kinautan. Ah, sige, sige. Tiwas nagkaon niya kay basing maat pa this time. Oh! Ashley! Ano siya mga? Managpa mo ka, oy! Nagtuo ka nga wa ko mahibaw si mong binuhatan? Ano siya may binuhatan, oy? May babae ka nga permin mo ikadungan og kaon. Oh! Ano siya may nangana kung magdugan ng pangaon? Nagkaupan mo na gusto trabaho. Bisag ka uban pa rin mo sa trabaho, dili ka mahimo makigdungan og kaon niya. Ashley! Sobra naman ka na kinaiyan mo? Wala ko malipay ng gipakita ng mong batasan, ha? Magbuwag na, oy! Nga sa ato pa, ako nakaingon nga nagbuwag mo ni Ashley. Sobra na kayong batasan ni Ashley, Kutsam. Silusa kayo. Matunguan ako magagwanta. Nagibuwag na ko niya. Uy niya, uwa na kayo uyab. Aw, okay naman, huwag ko yuyab. Ang importante nga, magkakita lang ko naman pa namin, Samantha. Borge. Ganing haragi kasi gigtotok na ako. Na makakaisultin sa mana. Um, ang tinood, Sam. Dugay naman kung nakagusto ni mo. Nahibaw man ko. Oh, ha? Naka-feel man good ko nga naibog ka na ako. Pero wala ti ka pa ng balinga kay may uyab naman ka. Oh, karon ni kayo naman ko yuyab. Matyas, ang tingali ko ni mo sa. Naaman. Pero, dili pa ka na ako mahimong sugton. Aw, ha? Ano man? Kinahanglan ka nung mag-antos. Aron ako masuta kung tinud anay bagid ang imuha din ako. Okay na, Sam. Makapaabot ko hangtod nga maluoy na ako. Ingon bitaw ko ni mong ayaw na lang ko ihatod. Nabasa na hinuon ka. Okay na, kalipay na ko nga yatod ka. Patas mo sa takay, parehas mo basa. Lagi. Sam, Ang samin? tulong na bayaran ka buwan sa kanya ng uyab ko nimo. Hangtod ba ron? Wa pagid ka maluoy na ako. Ang tinuod, Porge. Nalooy naman ko nimo. Nakita sa nako nga, tinud na imong tinguha diri nako. Maong... Oh. Ako na kang gisugot. Tinood, Sam? Imo na akong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Sam, abi di mo, ay kabutangan sa kong kalipay. Imo na akong gisugot. Basta, isaad lang gid ako, ha? Dili ka mangitaglain. O, Sam, ako na isa mo. Ikaw nang katapos ng babae nga akong higugmaon.
ug akong dadon sa altar sa kabinguan. Salamat, Borge. I love you, Samantha. I love you too, Borge. Way kabutangan sa akong kalipay nga duyo sa akong mga pagantos, naangkon man ako ang gugma ni Samantha. Karon, 10 years na mi, o nagpadayong ligo ng among relasyon. O kanimo, Ashley, kung namati makaron, pasaylo ako sa akong nabuhat nimo. Manghinaot ko nga makakita kag lalaki nga matuod nga magmahal nimo. Dinhi lang ko to. Daghang salamat sa pagdaganing akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jade, hinggod ang pangidaron, usa ka single mom, og lalaki ang akong anak. Taga Sarangani province gid ko, pero di ako karon sa Riyadh kay usa man ko ka OFW. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong anak. Nagdamang ko siya sa apelyido sa dili niya amahan. Aron niya sabtan, sugdon ko dang 17 anyos pa lang ko nga napaburusan sa una na kong uyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mabdos ka, Jade? Oh, James, ngayon sa may atong buhaton. 17 anyos pa lang kong eskwela pa ta. Kuan. Kanang, Unsa, uy. manubagwa na. Pinyuan ta ka. Salamat, James. Kanus aman. Ay, sukad sa pag-ingon ako ni James nga mabdos na ko. Wa na gyud noon siya magpakita. Ya dili na nako siya magkontak. Silingan raman unta mig bariyo. Pero mauwaw sad ko mo adto sa ila. Abi pa lang, mamugos ko. Ay, ma. Ikaw man di ay na. Ay, naman ka. Kabantay ko ni mo ning miaging mga adlaw, no? Magsige ka nalang hinuktok. Uwa na sa mo anhing imong uyab din sa tong bahay. Nag-away mong James? Ma. Ano ka, uy? Kalit ka man ang hilak niya. Ma. Ayaw kasuko na ako, ma. Ha? Nga naman di ay, uy? Mablos ko, ma. Ay, ginoko santissima. Og suka sa gisultihan na ako si James, ana. Wala sa siya mo kontak na ako. At tuon ako siya sila. Ma, ayaw. Ayaw lang good. Abi pa lang na mo gusta. Unsa? Pila na kabuhan kining akong tiyan. Dako na gyud siya. Ug wa na gyud magpakita na ako si James. Ayo, Baka kuntuhan na. nagabi. Uy, ikaw man ko di ay ni Dong, Freddy. Ay, dali, Dong. Dayon, dali. Si Freddy nga among silingan. Salamat. Ako'y imong toyo. O, Jade. Huwag nasayod ko si imong kalimutan karon. Kaya gisultihan kong mama nimo. Oh. Kung musugot ka, Jade, ako ang mga mahan sa bata. Mag-ipon ta. Unsa? Suod sa akong mama si Freddy nga among silingan. Ug wa ko nahimo adto higayuna kay niuyon man si mama nga muipon sa amo si Freddy aron may matawag nga amahan sa akong anak. Hangtod nga nanganak ko. Si Freddy ang nag-asikaso sa birth certificate sa bata kay luya pa man ko adto. O gibada niya ang iyang apelyido. Apan tulo lang katuig ang among relasyon. Nagkabuwag sad mi og ni abroad ko diyang pwede na nako mabiyaan ang akong anak ni mama. Nakapila na ko kalarga og ning higayuna 13 anyos na ang akong anak.
May kalit nga ni Santop sa akong una nga nakapahasol nako mahitungod sa akong anak. Unya, Unsa? oh, mao na ma. Gusto ta na ko ipausab ang apelyido sa akong anak ma. Unsaon ka na ma? Uy, murag sa akong nahibaw-an, mahal man ang pagpausab sa apelyido sa anak, Jade. Per letter man ko no na. Unsa ma? Kung pila ka litra ang imong ipausab, mausab ko no na ang mabayaran. Ug murag tag 10,000 man siguro to matag litra. Ha? Uy, kinuo ko ma. Taasa ra ba nato apelyido? Ay mao man gani, mausab na akong gihuna-huna. Aun sa man, daghan ka na gyud og natigom diha nga nakahuna-huna ka naman ana. Ay, wa good ma. Kuan lang ba? Useless man good nga nagdasya sa apelyido ni Freddy. Kay human baya mi magbuwag, wa nang bagay siya magsustento sa bata. Ni magpakita gani wa. Giabandonan mi niya. Og luoy kay nga akong anak maoy nga magdas sa apelyidong Freddy. Lalaki baya siya. Unya kung maminyo siya, hastang iyang mga anak pohon magdas sa apelyido ni Freddy. Nga dili man gyud niya tinuod nga amahan. Nay, kay mahibaw ana Jade, oy. May kwarta man ka kang ikagasto diha. Asa man din ang kanini mong kaipon ron? Na, wa na gyud ko mahibaw day og asa na siya ron. Na, lisod na uy. Kay mag-need magkag-approval anak niya. Unsa? Nyay mas dali ay. Ipa-late register na lang ng imong anak. Maayo ka ha? Mauli ay nako karon diha sa Pinas. O gusto ko nga mauna ni akong trabahoon inig uli na ako diha. Papa naglibog ko kun unsaon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Nagdaang akong anak sa apelyido sa akong kaipon sa una, apan dili gyud siya maoy amahan sa akong anak. Pwede ba nina akong ipausab ngadto na sa akong apelyido? Ikaduhang pangutana. May nagingon nga magkinahanglan kuno ko og pirma sa akong kaipon ani o consent kung mapausab ni nako. Gikinahanglan pa bagod na nga dili man siya gyud amahan ug wa man sad siya magsustento sa bata og 10 years na mi nga nagkabuwag. Ikatulong pangutana. Hapit na kumuuli og Pilipinas og asikasuhon ko unta kini. Pila man ka days ang pag-process ani og pilay magasto. Tinuod ba nga kada litra kuno ang bayad sa pagpausab? Ikaupat og katapusang pangutana. Nag-eskwela na baya siya kay 13 years old naman. Lisod na ba ang pagpausab ani? Unsaon man ako kung maminyo na siya puhon kay lalaki baya siya? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jade. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, sa mga pangutana, ang mga medical nas Dr. Rene Obra di maguol, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man, lain-lain yung klase guys or pamaagi kung unsaon ninyong pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ang importante kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan na ng inyong mga pangutana, problema para mas masabtanan namo ang inyong giagian in life o mas klaro hanay pod og hapsa among mahatag nga tubag anang inyong pangutana kay dili tanan parihag tubag kay abi pariha og balaod nga gihisgutan ha magdepende ba gyud na guys. So mo lang na itong hangyo, no? And sa tanang mga nag-like o nag-follow sa Elaine Bathan, Elaine Tantengco Bathan, o sa Attorney Elaine Tantengco Bathan nga Facebook page nako, a big shout out, a big thank you ninyo. O sa tanan nga mga sastre, no? Mananahi, cutters, no? Ni Mama Philip Tampos, nagkita Miss Ayala na itong Sabado during the kasalan na exhibit nga gallery. It was the biggest bridal gallery sa Cebu and nisuporta ta kay kibaw mo kaning Cebu is a very good wedding destination dili lang para sa mga taga Sugbo but sa mga taga Gawas pud uso ba na magpakasal sa Gawas guys and that is what you call as
wedding destination tourism. Diba, baya mo unsa gyud ka importante ang turismo sa ekonomiya sa nasod labi na diri sa Sugbo, no diri sa Cebu. So, congratulations to the organizers of Kalsalan 2026 and especially to Jason Maglasan for inviting me to be one of the models na murampa sa ilang beautiful gown sa bridal gallery din sa waterfront kang Tita Janet Chua and kang designer no who I had the privilege of wearing the gown kang Puwi Quinones. Thank you very much ninyo. You can visit no bridal gallery din sa waterfront na mga ready to made beautiful wedding gowns no og packages nga pwede ninyo no magamit na din nata mas stress kay nanay sanina humandaan ang pagpa-adjust na lang and very beautiful unique and original pieces kina sila din ha. Letter sender atong taguon sa pangalan nga si Jade gipadala ni niya sa ato ang email address pinaagi sa suliran _612@yahoo.com. Single mom, laki ang anak taga Sarangani province. Naani siya sa Riyadh. So shout out to you, Miss Jade, for listening and tuning in and mabuhi ka sa imuhang pagpaningkamot isip overseas Filipino worker dinha sa Riyadh. And hinaot untang hapsay malinawon mo maski na ay gamayng kasikas ug kagubot no sa peace and order dinha tungod sa kagubot dinha sa Middle East no pag-amping kanunay kauban ang ato ang mga ubang OFW nga maminaw sa nato pinaagi sa ato ang YouTube channel ug sa ato ang Facebook no. 17 years old pa man gud ni siya, bata pa ni siya na mabdos unya ang katong nakabuntis niya, katong si James Murag. That's all. Thank you, man. No, unya. So, naani siya apelido nga di concern no og ang mga pangano nya muli ay na pud siya sa Pilipinas unya mo na iyang gustong trabaho no ang mga problema sa record of birth sa iyang anak. So unang pangutana, nagdala ang akong anak sa apelyido sa akong kaipon sa una apan dili gud siya ang amahan sa akong anak. Pwede ba din akong ipausap ngadto sa akong apelyido? Unta gyud kay di gyud unta to sakto nga ang imuhang kapikas labi nagdi siyang amahan maoy nagdala sa iyahang sa apelyido no sa imuhang bata. Di man mo kasal. Unya ang balaod nag-ingon nga kung ang babae manganak agawas sa kaminyoon ang bata is considered as an illegitimate child. And an illegitimate child mo carry og magdala sa apelyido sa mama. So mas maayog yun nga imong usbon, tarungon, klaruhon, saktuhon ang record of birth sa imuhang bata. No? Adto ka sa local civil registrar. May mga nag-ingon nga magkinahanglan kuno ko og pirma sa akong kaipon ani or consent kung ipausab nako. Ikinahanglan pabagod nga di man siya ang amahan ug wa sad siya magsustento sa bata nga napo na sila katuig nagbuwag. Wa ko kita sa birth certificate ug kung unsang higayon na or sitwasyon na giunsa nganong pagpadaang akong pagsabot mo nang nakadaso sa apelyido is that ay gibutang nga sayngan no ang ngaan didto sa papa iya ha og gi-acknowledge pagyud niya no. So dako gid siyang trabahoon and he has to execute an affidavit to actually show nga dili siya gyud ang amahan unya gi-accommodate ra niya. I'll be very frank and be very honest, medyo nag-thread ta ha, galakaw ta anig medyo delikado nga mga lakang tungod kay ang kanang acknowledgement sa likod sa birth certificate sa usa ka tawo notaryado na nanumpa ka ana nga tinuod na nga ikay papa. Delikado tag makihaag kasong perjury. So tarunga hapsaya tarunga mo ta maingon ko ninyo guys nga ay gud mo pataka ug kanang fill up anang birth certificate kinahanglan sakto gyud og tinuod ang mga detalye nga naa dinha. Ikatulong pangutana, hapit na kumuuli og Pilipinas ug asikasuhon ko unta ni pila man ka days ang pagproseso ani ug pilay magasto. Tinuod ba nga per letter kuno ang bayad sa pag-usab? Okay, klaruhon ko gyud ni ha. Kay kani gabig ni kada kong sayop na hangtod karon pila na lang ko katuig manambag. Mubotho gyud ni every now and then kanang maingon sila nga kung magpausab ka sa record of birth nimo per letter ang bayad. Fixer imong kasturya ana day. Kung mauna ang imuhang nahibaw-an, dili gyud intaw na per letter guys ang pagbayad nato. Sa typewriter no nga kada tuplok bayad dili intaw ay luping pang abogado ani. No dili. Magdepende na siya kung unsa ang nature sa correction of entry. Ang importante
is adtuon ninyo ngadto sa local civil registrar kung asa na tao or kung naapog kung sarangani ni narehistro nga taga sarangani ka adto ka. But good news no bag-o kog nakabasa og circular nga pwede gud ka makaprocess maski asa kung pananglitan sa sarangani ni narehistro pero mo imuhang balay karon na nag Cebu, pwede ka sa Cebu City nga local civil registrar unya mag-remote mo matabangan mo og sana pa-correct anak dito. Okay? Unya, as to magasto, it will depend, no? Kaya depende, like I said, sa correction. Definitely, basin makagasto po tag pagpanotaryo sa ubang mga dokumento. Basta ayaw og dool, pataka og fixer. Adto dito sa opisina, sulod sa local civil registrar. Ayaw anang sures-tures, mga musugat ni musgate pa lang. Kay, say ilad na, ha? Okay, ikaupat og tatapusang pangutana, nag-eskwela na baya siya, 13 years old na. Lisod na ba magpausab ani? Unsaon man na kung maminyo na siya puhon? Kay lalaki ba siya? Dili na, it's not because nga maminyo siya. Dili ra kana. Of course, daghang factors, no? Aside sa maminyo siya, magkuha sa iyang record sa eskwelahan, inig ka 18, magkuhag lisensya, ang SSS, kung mularga, magkuhag passport, daghan kayo, inig butar, and everything. Munang dapat, karun pa lang, tarungo na nimo. Ang danger pag yun ana is, di man siya danger, no? Pero mahog baya nga anak niya, so makapanunod na. Suluoy pag kaayo tong uban dito nga legitimate nga anak sa iyahang asap imong pares good mismo nya dili tinuod ba. So hanayon hapsayon lang gid na nato tanan natong dokumento. And again, reminders ato ang mga suking tigpaminaw, dili yun ta magpatakag butang-butang og mga detalye, no? Or magsuwat og mga items sa birth certificate, marriage certificate, death certificate, no? Kanang mga official records na dili sakto, dili mao, or bakak. Aside from the fact nga magka-problema ta later on sabas ato ang letter sender, no, nga si Jade karon, delikado gyud na siya because you might be accused or facing charges of simulation of birth, which is a criminal offense under the revised penal code. Ha, di ta magpataka. Plus, hasul kay magpa-correct guys. Tanawa karon no, imbes mo bakasyon ka, inig uli nimo part sa imuhang oras, mahurot kay mag-asikaso ka imbes mag-beach outing na lang mo sa pamilya kay anak biya nagmuuli sa gawas, no? But then again kinahanglan gyud na nimo ayos. So Jade, ha, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.